kuanan nga mao nga isyu. Salamat po sa nagkataon number ha, pero ugma ato na paningkamutan nga matubang niya basig busy pa. Mo na nga sa kuan lang ha, ang ato karon diri ang kanigi kuan nato nga kuan sa All Saint Day. Kanira maghimo ra ba nila ni murag gihimo ng kabuangan kay mag Halloween na sila. Gihimo nila panghadlok nga ang pagkabalaan. Hello, sige. Kinsa man eh? Hello, good morning. Dali lang. Sige. Good morning. Hello, good morning. Kasamang Mark. Good morning, Sab. Si Silbert na himong amigo. Sige. Okay. Now, naminaw ko nimo ganina nga gahiskot ka sa atong kasaulugan ron. Dayon, ego na huna ko nga mo salmot ko gamay, no? Mo hatag lang taog kanabang informasyon sa mga igsuon natong naminaw mahitungod aning pagsulog. Una, sa tanan, kung mangutana ta nganong magsaulog ta, kung mubasa lang tag Biblia, dili gyud tang kabasa nga dunay instruction nga sa ulugon ang adlaw sa mga santos o adlaw sa mga kalag. Wala gyud kanabang instruction nga sa ulugon na. Pero nganong sa ulugon, tungod kay parehas gud anang atong birthday, kasamang Mark, wala may instruction sa Biblia nga ato nang saulugon. Pero magsaulog ta sa pasalamat. Kanang adlaw sa mga santos, ato man ang paghandom sa ilang kabayani sa atong tinuhuan. Kung atong sabton sa logic, kung nagpasalamat ta sa atong birthday, maunang mo sa ulog ta, nganong dili man punta mo pasalamat, pinaagi o pagsaulog o adlaw alang sa mga bayani sa atong tinuhuan. So, mauna diha. Unya, silbi po na natong pagpasalamat sa Ginoo nga nakabatuntag mga iksuon nga naimog yung bayani sa tinuhuan. Tungod sa ilang pagkuhan yun. Yes, oo. Dayon, ang kanang biblical support lang po na to nga kinahanglan mo duyog ta aning maong pagsaulog kay ang atong mga kadagkuan sa simbahan naaman sila'y authority god kasamang Mark sa kanang gitawag na to binding and loosing. Now, mo hatag kog historical o origin yun anang binding and loosing authority sa simbahan, no? Katong panahon ni Moses, for example, nga siya gi-authorize sa Dios nga mahimong spokesman sa pulong niya, pulong sa Dios. Murag gihimo siya nga kanang tigpataliwala sa mga Israelitas o sa Dios. Naabiya siya kanabang authority niya nang gitawag hapon natong binding and loosing, kanang pagdili o pagtugot. Parehas atong gidili man ang divorce sa Dios. Pero sa iyang panahon, tungod sa iyang authority anang binding and loosing, pagdili o pagtugot, tungod sa kagahi ug ulo sa mga tao, nitugot na lang siya divorce. Muna example sa binding and loosing authority nga gihuptan sa mga authorized persons diri sa yuta ba sa Dios. Sakto. O magaling pag-abot ni Kristo kay iyan yung ipatuman ang unsay gyoy pinaka-insakto, fullness of the truth. Iya ra pud tong gi-abrogate, iya ra pud tong giundang tong gitugot ni Moses sa iyang panahon nga nagtugot siya divorce tungod sa kagahig ulo sa mga tao. So, kanang authority sa binding and loosing, naaman po na ni Kristo kay Diyos good siya. So, pwede po niya i-abrogate tong unsay gitugot ni Moses sa iyang panahon. So, makita nato nga kanang mga tao nga gi-authorize sa Dios na anay authority na kanang gitawag na tong binding and loosing. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot Mateo 18:18. Now, for us Catholics, God, we believe nga our bishops naa nila ang authority gikan sa mga apostoles. Kanang gitawag atong apostolic succession. Kanang pag-authorize nila pinagi pagpandong sa kamot
di ba na ordination Yes, sakto. from the apostles hangtod karon mga obispong katoliko ang matawag na tog authorized yun. So kay naaman nila ang authority, doon na gyud sila authority nga maghimo og kanang mga kalagdaan, kanang gitawag na tog canon law, ecclesiastical law, apil na po ng mga kasaulugan kasamang Mark. Mao na So, nga mao na. nakuha na to ang kaning All Saint Day. Mao na nga kay gi-approve gihuna-huna man na sa mga authorities nga magsaulog ta. So sa lagda sa kanabang maayong panghuna-huna pod nga makighiusa ta, so dapat mag-usa ta na. So kay naaman sila authority lagi anang binding and loosing. So mao na nga matawag gali nato disobedience kung dili ta makighiusa na. Kay naa sa Lucas 10:16 nag-ingon ang Ginoo ngadto sa iyang mga authorized persons, ingon siya nga ang naminaw ninyo sama ra nga naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo sama ra pong wala maminaw nako. Nganong nakaingon man siya ana kay naghatag man siya authority sa mga tao nga iyang gi-authorize. Gani iya pa nang gitagaag authority sa pagpamasaylog sala sama sa Juan 20:19 hangtod 23 nga ang Diyos ra man untay makapasaylo og sala nganong iya manggiingnan ang iyang mga authorized persons nga bisan kinsang sala nga inyong pasayloon usab sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. So kana mo na example sa authority sa kanang tagaan og katungod. Obispo. So kay ang mga obispo nag-create magkasaulugan nga kanang adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalag. So we have to abide ang labing logic ana nga nganong dili man ta makighiusa sa atong mga obispo nga sila gitagaan mag-authority niya nang pag-ingon nga ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit ang inyong itugot. Tingali moingon sila nga ug moingon day mga obispo mangawat po dayta. Ang pangutana po diha kung himuon mo po na sa mga obispo. Kanang subay gyud sa kuan gyud pagtulunan. Dili man gyud pod mahitabo nga ang mga obispo magkauyon og dili maayo. Bitaw. Kay sa Biblia ang Holy Spirit na padala sa adlaw sa Pentecostes. So mao man ni siya mugiya sa iyang mga gitawag og council, kanang mga meeting. So kay ang Espiritu Santo gagiya sa mga council, mao nang dili mahitabo officially nga masayop og desisyoning simbahan risyuta. Okay, kung masayop, nasayop si San Pablo sa iyang pag-ingon sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ya, nabagoy haligig sukaranan sa kamatuoran unya masayop day. Pero ang ato lang ani gyud diri kasamang kuan nga kanilaging Halloween. Murag himo na gyud nila nga kuan ang All Saint Day, murag nahimo na gyud nga gikabuangan bagay. Kanahon, ang Halloween dapat mangud unta pagkuan na to ang sincero gyud nga pag-ampo, pagpanalangin diha pero himo mang gilipay-lipay man nila ang mao nga kaning kasaulugan sa ato mga santos kaning Halloween. Salamat Sir Mark nga imo po nang naisgutan kay ato pong ipahinumdum sa mga Katoliko kay namanggod po ilang gi-insert nga mga pagbansay sa maong pagsaulo nga wala itudlo sa atong simbahan. Paras anang mga costume nga makahadlok. Mao bitaw na. O man nagitudlo si mga mga Halloween party. Uban pa diha nga mga kuan nila paghimo og paglipay-lipay. Nga instead nga magampo ta kanang kinasing-kasing nga pag-ampo nga atong ihalad ngadto sa mga nahimong santos nga mga individual. Ang maayo gyud Sir Mark alang sa mga naminaw ron kay adlaw man sa mga santos. So ang ato pong i-portray kanang unsay mga kinaiya sa mga santos. Siyempre dapat ginunta. Dili naman ma-out na. Lahi naman ang mga nagkadaiya naman nga mga hulagway nga mga makahadlok ang gipakita sa mga individual. Og mao nay tungod sa tradisyon sa western country nga or western culture kasama ang Silbert nga gi-adapt usab sa Pilipinas nga gidala po na dire. Yes. Hinoon sa history sa simbahan naman jay mga abuse, naman jay mga masagulan man gyud mga dili maayo. Pero auto lang i-auhag yun sa mga Katoliko nga dili nato taga-agrason ang mga outsiders, mga dili Katoliko nga mao na himuon nilang rason sa pagsaway nato. So kung tinuod tang nahigugma sa atong pagtuo, magtinuod ta ug unsay gitudlo gyud sa
atong simbahan dili nato dugag-dugangan para sa anang mga tuo-tuo Mm. na makapalayo na hinoon gyud sa mga Mm. tao sa Sige. Dios. Kana lang Oh, kasama. salamat. Mark, Oh, salamat. sige. Laban sa pinihig ang katungod. Mark Bacruya. Salamat mo Rajuman or kasamang Silbert Dunduyano sa imuhang pag-share usab sa pipila ka mga impormasyon. Salamat po sa pagpamina usab ni Brother Nicolay karon diha. Siyang area sa karon siyang area. So, boy no mga kasama,